Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Clara. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihok sa pagtugtog sa awit nga nagulungan. Duyan. Nang tugtog dito sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo nagdasingan nga Clara. Recorded by X Thunder Gaming. Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab good. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam ko mapaabot kung kanos ka andam, Clara. ang pangutana diha. Kay kung kanus aka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanas Mick. Anogon kaayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinuod ka? Disugot ako nimo, Clara. oh Mick, Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasabot ako. Di ka pugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Nia, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko panagsa. Lugayan na natang walang tito eh. Lagi ka ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulur ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga naabot ko ng trabaho Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Muna lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako Mika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede. Troy. Yes. Yes, please. Troy.
Recorded by X Thunder Gaming. Okay ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, huwag mo kang masuko. Sige, nakay uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Inoon. Kinuo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit. Magpiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwede mo mabdos. Unsa? Nganong dili man? Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwede nga magkita ang ekspresyon na. Troy! Tilaw-tilaw rin kita itong iya. Hayop siya. Karoon nga ni resulta na ni. Pasagdan na lang ko niya. Unsaon man din ako kung gibaptos. Dili pa ni mahibaw si Mika na maptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to. O, Mik. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsalig na ka, Clara. Mik, I love you. Unsa? Mabdus ka? O, Mik. Dali agad. Nga naman, nagduda ka? Why? Nga nagutaon. Nalipay mga nainoon ko kay naanabi ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang gina nato. Pasaylo ako, Mik. Clara, magpakasama ta. Samtang wapa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you. Salamat! Grabiha, girl, no? Natago mo ni mo pila katuig ang inyong anak ni Troy. Shuy. Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naang ka ni makatungog ni mo na. O niya, wag ikita na mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Miktay. Nasayop lagi ko ato higayon na. Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na ni mo matago ang hangtod sa hangtod. Mong ako pa ni mo. Sultihin na lang kitsis tinuod. Day. Naibaw mo ko. Unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Og na-confirm na ko. Ang imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa makamagsulti.
Kinapamahal sa dangong bata. Kung mahal sakit ka, Clara. Mik, pasaylo ako. Nasayop lagi ko atong higayon na. Katurang kausa, ugwa na ito mauspi. Nagsapot ko. Ugunta, di na ni mahitabo o usap. Kaya di ko gustong mawha muna ako sa atong anak. Mik, Parang may ulap sa aking mga paamping. swerte kayo ko ni Mik, tigipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sa gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan o buhian si Mik bisag unsa pay mahitabo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katong mga higalan kaagi ni Clara nga Cebu City uban ni awit nga iyang pangayo nga nagulahan duyan. Ako ay tuyan mo. Ang mga kaagi gibahatan ni duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga suking tipaminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.